di pabuhaton siya simbahan aron makikuban daw ang Ginoo kanila. Ilhanan sa usa ka tawo nga ang Ginoo kauban niya, naagid siya kanunay sa simbahan sa Dios. Bisan asa klaseng simbahan, muna ang gingon sa Ginoo. Gading giila na sa mga tao nga mao kana ang simbahan. Wa bitaw na importante do na gitay knowledge. Dili lang kay ang tuyo sa Ginoo dili matud pa ni Pablo nga aron pagluwas kun dili aron makapatunta og kahibalo. Nining tanan mo bitaw ni ang Bible baga kayo. Kaya dapat nga kita mag-search yun, no? Magtuon yun tayo ng pulong sa Ginoo kay labi na ang Ginoo mubalik mo yun. Labaw pa sa tanan, hapit na mubalik ang Ginoo, magbantay ta kay nga naman. Kung kaniya itong mga tao sige gingon, hapit na mubalik ang Ginoo. Nya karon, maulang Japon, ang uban nangaluya na lang, tinuod na, giprapisi mo na sa Bible. Pero ayaw mo kumpiyansa kay karon ay bawaan na nato ang mga panahon. Naa na mga ilhanan. Ya din ang Ginoo gayo dapat na mubalik. Labi na katong gitawag og pandemic sa atong kinabuhi at kalibutan nga hapit na ta mapugnan o pag-alagad o pag-adto sa simbahan. Wabot ang panahon doon nagitime nga din mangundang nata kay doon na may katapusan. Muna tagaan yun nato ni og importansya atong pagpangalagad. Uban ang mo nang gingon patience and suffering. Pagtuso nato ni magpasensya lang kita. Pasensya nato ni mga panahon moingon ta dugay pa pero mo kalit lang na no kay ang pulong sa Ginoo ningon ang Ginoo mobalik sa wa gyud damha sa tao. Mo na nga kuyaw kayo ang panahon kung sa diha nang moabot ang Ginoo kay ang pagbalik sa Ginoo kangit-ngita na kanang mga tao nga wala sa Ginoo wala na pag-asa na. Mao bitaw na nga importante nga aduna tay knowledge. Karon aduna tay tun-an may tungod ni atong life ba. Ngano ang tao mga wala lang rin sa kalibutan, mga matay, no? Kung adunay doktor, nagtuon sa kinabuhi diri sa ato ang pagkatawanon, aduna po'y labaw nga doktor, no? Kanang physician. Ang mga Kristiyanon mingon, God is a great physician. Mutuo ba mo na? Pero dili mosalig, no? Kana mo to lang pero di mosalig kay ngano man mga matay man ang gyapon sa diyang anay sakit, di ba? Di ba mga tao nga hapit na mamatay, mag-pray man gyud sila sa Ginoo ngano man aron lugwayan pailang kanabuhi. Kay di sila gusto mga matay. Isa may gusto mamatay bi. Mo bitan na hinungdan kung atong tan-awon ang Bible, si Kristo ni ani aron paghatag og kinabuhi, dili kamatayon. Mo nang gitawag nato nga si Jesus Christ, dili lang ta moingon nga great physician. Ang iyag yung pag-ani dinhi giayo gyud niya ang tao. Tanang klase, ang matod pa ni Jesus Christ nga iyang gisulti sa mga katawan, nga ang anak daw sa Dios mismo siya nag-ingon, ni ani aron pagwali sa kingdom of God ug ang pag-ayo sa tanang klaseng balatian. Pag-ayo kaya atong unang panahon, ang mga Israelite, di sulat yun diri nga, ang ilang balatian, walay kaayuhan. Pura sila gitawag og in the valley of the dry land. Na sila sa walog sa yutang uga. Munang gingon, ang ila daw mga bukog, their bones are dry. Munang gingon, ang unag yung wali, sa mga propeta, ang yung pasabot niya nga si Jesus Christ ni anhi because si propeta Ezekiel naga-prophesy about sa iyang vision nga gipakita sa Ginoo niya nga diin giingnan si Ezekiel nga i-prophesy ni nga ang yuta daw sa Israel ang mga katawhan naa sa valley of the dry bones o dry land naa sila sa valley mo na nga niani daw kuno si Kristo aron buhion na. Kay nga naman kana manggong bukog nga patay. Wa na ginay pulos. Mao ita na ang delikado ng cancer of the bones. Mo na nga din. Matod pa niya din sa dictionary sa Job. Ingon pa sa sulat ni Job sa chapter 13 verse 4. But ye are forget of lies.
They are all physician of no value. Ilang gikalimtan ang ilang mga bakat. Unya sila daw kuno mga physician or doctor sa walay bili. Kabaw mo anang physician? Ang physician, lahi po ng science, no? Scientist. Ang physician, ang gingon sa dictionary, matod pa niya, a person trained in the art of healing. Gitrini lang na siya. Kung unsaon pag-ayo, tanawa, unsaon pag-ayo sa tao, muna dagang kayo mga klaseng mga nagtuon, kay dagang man tayo party, dagay may madaot atong lawas. Lawas na to ang atong skin, ang atong bones, unsa pa na madaot na to atong eyes, labi na ang madaot na to ang mind, no? Doon ay mga doktor sa gitawag og mga mental. Ingon pa sa dictionary, matod pa niya nga ang physician daw kuno, a person trained in the art of healing, specifically a health care professional, no? Kanang gitawag og may tungod sa pag-ayo sa imong lawas, mo na mga gitawag og professional, mga hawd sila nga mo kanang magpa-check up ka, di ba? Mana na yang gingon. Hawd kay na sila kay nganuan. Sila ang nagkira na, mo na gitawag sila dermatology. Ay ingon pa sa dermatologist or gingon sa dictionary, kadua internist. Katulo mga pediatricians. Ingon pa dili urologist. Matod pa niya diri ang tawag na doctor and medic. Ngano man tungod kay ang tao nagkinahanglan og kaayuhan, kinahanglan og gitawag og physician ba. Unya gingon sa Ginoo dito kang Job, kay si Job wa gyud naayo. Why mga doktor na kayo kang Job, mo na gingon ni Job nga sulat nga matod pa niya yang nabati sa Ginoo. But you are forgets of lies. Nakalimot mo sa mga bakat. Your physician of no values. Nga di ay ang mga nagtuon sa kaayuan nato, wala na'y bili. Mga doktor. O bitaw na ang doktor, mag-pray po na nga maayo po ka. No, di ba? Kaya bingo man ang doktor, wa man sila mahimo kung wala ang Ginoo ra gyud. O sa dang gingon. Adunay gitawag din him. Sa 2 Chronicles, sa panahon ni Haring Asa, kani si Haring Asa, ang apo ni David, siya mo ni Puli, nga naging hari po siya. Kaya lagot siya nga din ng iyang amahan o apuhan niya. Nga din si David, nagsalig yun sa Ginoo. Muna inungdan sa 2 Chronicles na hisulat sa chapter 16 verse 12. Namatod pa niya din, an Asa in the 3rd and 9th year of his reign was diseased in his face. Sa iyang tiil, siguro arthritis, sa pagsakit sa mga tiil, nga matod pa niya, until his disease was exceedingly great, hangtod ang iyang sakit, grabe gyud kayo, niabot ang grabe. Yet in his disease, bisag pa ang iyang sakit, he sought not to the Lord. Wa siya nangita sa Ginoo. Bisag grabe na iyang sakit. But to the physician, kundili nga noon sa mga doktor. So, gisulat ni, mayo nang mahibaw mo. Kaya mga Kristohanon karon bisag muingon sila, anak sila sa Ginoo, muingon sila nga ang Ginoo daw kuno gamhanan, mananambal, there is the blood, there's power in the blood of Jesus. Pero nga naman nagkasakit, nga naman nagpa-check up, muna dagay pangutana, ang Bible kung atong tanawon, nagsulti gud ana, galing lang wagi pang sulti. Aron unta kung kaniya atong gisulti pa ning kamatuoran, muna ang tao gusto gyud mga lagad unta sa Ginoo, kanang ang ilang pagpangalagad aduna gayoy kamatuoran. Nga unsa may kamatuoran? Nga din dili na ta kinahanglan og physician kay ang Ginoo
is the great physician. Amot na kung tuong mo na, karoon ako nag-sulti ninyo ha. Mo bitaw na nga din, kung imo basaw ng sulat ni Jesus Christ, ang iyahag yung ipang sulti diri, ni ani siya, ang paghatag og kinabuhi. Nya ang tanan mo tuo daw nga, kanang gisulti ni Jesus Christ, dili mamatay. Nya kayo sa taman, wa may nagsulti. Wa man nagsulti kamaturan gani sa Israel, giingon man gani na isulat diri nga ang kamaturan ni depart sa ila. Laba pa sa tuwa mga Gentiles, kinsa may gigamit. Sa diya nga nawala na si Pablo, ang last prophet, last apostle, although ang last prophet si Jesus Christ, and the last apostle is Apostol Pablo. Nga which is mao to atong apostle, ang atong mga ministro sa mga Gentiles. Nga kanang dili Hudiyo ba? Gawas tanan tao nga dili Hudiyo, Gentiles na. Ang meaning sa Gentiles makasasala. Walay balaod, walay Christ, walay Ginoo. Mo na giingon ni Apostol Pablo, wala ka kay dili ta gipili sa Ginoo, dili ta tao sa Ginoo. Kitang mga Pinoy dili ta tao sa Ginoo, pero kay ang Ginoo nagpakamatay man nga mao si Jesucristo, iya lang tang gilukat. Tungod sa pag-reject nila, mo na nakaduot nga nahimot ang Kristiano, pero dili na ingon nga kita nakabato nagkagawasan. Matod pa mismo ni Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Mao ginay mo atag nimo kagawasan. Kung may baw ka kamaturan, so may kamaturan. Nga din na atong Ginoo is a great physician. Nganong makaingon man ka? Kanang gitawag na lang og kanang kung sa gani nang gitawag og kanang pagsulti lang ba? Filosofi lang ba? Nga din, tanawa ra gyud ning gitawag og ang Ginoo mo ay nagbuhat nato. Siyempre, kabaw, ginasya mo ayo nato. Mo nagiinan si Job sa sigig question ni Job, question siya, giinan siya. Job, asa man ka? Sa diya nga gibuhat ako kalibutan. O, wa ka tubag si Job. Kabalo ba ka kanang mga bukog nga nasa tuguangkan sa inahan? Kinsa may nagpatubo ana? O mo nagiingon ni Job ako ginanabasan, nahurot na mabasa ng sulat ni Job, nakaibalo na ko sa tanan. Nga naitabok ang Job. Kay si Job usag gisampol manggod. Nga ang tao daw mga lagad sama ni Job, kung ikaw mga lagad sa Ginoo, duol yun kanimo ang kaaway. Nga mao ang kanang gitawag si Satanas. Mutintal yun mo, mutintal ba? Manang giingon niya din, tandugon niya ang imuhang lawas. Pinaagi sa mga balatian. Gani, wa natandog si Job sa iyang pagtuo sa Ginoo, wa siya na tandog, wa siya nibiya, wa siya na bugnaw, wa siya na unsa. Sadya nga ang iyahang mga kabtangan, mga karniro, mga baka, pila to ka libo nangamatay. Pabiling yapon siya salig sa Ginoo. Bisan pa ang iyang mga anak nga 8 nangamatay. Nagpabiling lang yapon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug ang last, bisan pa iyang asawa namatay. Labi na katuyang asawa, way laing nga gibuhat, gitintal niya gid Job. Iya paganggingon ng Job, maayo lang ba day ka mudawat anang mga matod pa niya. Ang sugot ba day ka ana? Nangalagad ka sa Ginoo niya. Ay mo ang lawas tanawa na. Nagmasakito na ka. Balatian na tanan. Dugay ra ba to naayo tong sakit ni Job? Kay mao matoy kondisyon ni Satanas og sa Ginoo nga din sulayon jud ang mga nangalagad sa Ginoo. O bitaw na nakaagi na ko ana mo nang hingulog tama na nang usa kay gikuha ang kuko sa kanak. May gani dili 8 akong anak. Gikuha ko sa pero dito na ko nabati tama gito kay sige magkukugingon sa pagpangalagad sa Ginoo nga mayon tag nga may sama ta kang Job nga dili gyapon mo undan, dili gyapon tag musulti pasipala sa Ginoo tungod kay nakailag ta sa Ginoo. Mato si Job bisan pag nangawala tanan pero niabot ang panahon na ayo ra ang last niya ang balati yang pagsulay balatian jud nga diin wa man pud giingon dito ikamatay niya basta gibati lang yun siya halos niingon na gani siya mas maayo pang wa ko na tao Ginoo kay kontra ingon nini ang akong kinabuhi hangtod diabot ang panahon nga diin si Satanas wa na gyud kagwanta pag tintal
Mo tong giayo na sa Ginoo mo nang naay gitawag ang blessing ni Job is double portion. Katong iyang kadatot tunguna na dubli. Iyang asawa na ilisag gwapa, iyang mga anak na ilisag mga tulo ka babaeng gwapa mo na gisulti dito sa sulat ni Job. Wanang gingon sa mga pastor na double portion ang panalangin tungod kay nangalagad si Job ug wa siya nakasala diya sa Ginoo. Bisan na pagsulay. Mo bitaw na nga ang tao gani sa diya nga aduna nay balatian. Nya gani kanang balatian nga ikamatay na mo nang gingon ngano pa mang para na ron ang tao, bisan gani ang magwawali. Doon ako yung mga pastor nga gisultihan ako nga ang tinuod gayud nangalagad sa Ginoo dili mamatay di man to. Kay nga naman appointed lagi ang tao. Once to die, but after that the judgment. Kunya gi appoint pa pud ang tao ngadto sa everlasting life. Asa na may mo piliyon? Hinoon ang piliyon sa tao appointed unto man once to die, di gina malalis. Walang di sila mo to, nga din, ang tao, mga lagad yun sa Ginoo, dili mamatay, kay nga naman, daan na ngadto sa mga tao sa Ginoo, nga din, ang propesiya, nga ang mga tao sa Ginoo, gipili inuon nila kamatayon, sa'y kinabuhi. Gani sa panahon ni Moses, ningon ang Ginoo, heaven and earth is a witness. Nga matod pa niya, blessing and curse. Gipadala sa Ginoo, dahil blessing o curse. Tunglo o kinabuhi o panalangin o kinabuhi panalangin o tunglo ang kinabuhi kung ikaw mutuman apan ang tunglo kung ikaw dili mutuman. Unya ang gitawag og niya ang blessing is life. Muna ang tinuod gyud blessing sa usa ka Kristiyaano kanimong kinabuhi. Mag-usa man ang daghang kay kwarta daot imong lawas. Mag-usa man ang Kristohanon nga adunay sakit nga ang tinuod blessing ingon pa ni Malakay the peace of life adunay kalinaw sa iyahang kinabuhi. Mo na tinuod kung ikaw adunay life of peace, that is a blessing. Di ba? Mag-unsa man ang imong mga kwarta kung ang imong lawas masakiton. Mag-unsa man ang imong kwarta kung duda kay daghang problema. Wa kay kalinaw sa pagunahunaan ng mga butang. Mo bitaw na ang Biblia matod pa ni sa Chronicles nga gisulat, bisan si King Asa naibaw na siya nga masakiton pa siya nga grabe yang sakit. He sought not to the Lord but to the physician. Wa gyud siya nag search, wa gyud siya nangita sa pulong sa Ginoo. Wa sa nakita karon. Kabalo kita nga masakit ta. Wa gyud ta nagtanaw ni pulong sa Ginoo. Mo bina tinuod bitaw na nga ang pulong sa Ginoo is daghang mangguygi propesya diri unya dili man ang tawo motuo. Labi na kung mingon ang pulong sa Ginoo mismo si Jesus Christ. Duha kun tutulo magaisgot siya ngalan naa siya. Nganong nagsulti man siya kay hibaw gyud ang Ginoo nga diin. Moabot ra gyud na nga ang mga lagad sa Ginoo is gamay na lang. Mo bitaw na kay ang propesya man gud diri una gamay ray nakatultol sa dalan padung sa kinabuhi. Ngunya walay makahimo nga din naningkamot sila sa kaluwasan pero dili makahimo ngano man tungod kay ngano man wa man gud sila niduol sa Ginoo. Mo ni ako isulti ninyo kining about sa atong life kanang about sa physician. Si Jeremiah nagingon sa chapter 17 verse 5, "Thus it the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departed from the Lord." Nga din ang tao daw kuno tinunglo, nga din nagsalig sa usa ka tao. Kung ikaw nagsalig kag tao sama ng doktor, no. Siyempre, mga tao, mga Kristohano, magsalig na kay daghang kwarta, doktor. Nga din mo nang inungdan nga din wa gyud sila kaila sa Ginoo kung unsa mo bitan ako mingon ninyo kung kaila lang mo sa Ginoo. Mo bitan na sultihan ta ko tamo nag-edad na ko og 64, glory to God. Ni even nga din ako na admit sa ospital. Bisag desire ko to kay ngano man. Pero wala gyud nagyatag sa Ginoo kay because of nituo manggug ko nga ang Ginoo nga akong gilagaran buhi og tinuod. Kung ang tao nakadungog lang pero wa nila natuhuy. Mo na ako mingon ninyo ang pulong sa Ginoo tinuod na.
Nga matod pa niya, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, og ang iyang kamot, ang iyang bukton, nga magsapnay kaniya, maura ang unod. Kanang imong unod lang imong gibantayan. Muna nga, imong ka nga, mangita kag trabaho ron ang imong unod, nga mabuhi, aron mangaon ka. Kapitan ang gingon ni Jesus Christ sa mga Hudiyo, man shall not live by bread alone. Nga naman, tungod kay mga matay nang magkaon ka lang, magsalig ka lang anang, nga imong bukton mo ora na ang imuhang unod lang imong gipalabi. O bitaw nang giingon sa pulong ni Jesus Christ, ayaw kadlok kay mo patay sa imong lawas. Ang kadlok kanimo kanang mo patay sa imong lawas og ang kalag. O bitaw na nga importante nga din ang pulong niingon ni Jesus Christ. But by every word that proceeded the mouth of God. Kung dili mabuhay ang tao, pinaagi usab sa matag pulong nga nagagulat sa baba sa Dios. Mao ni ang pulong gikan jud ni sa Ginoo, kay way tao makasulti ni kun dili ang Ginoo lang. Ug tinuod jud ni kay nahitabo naman jud niya tung unang panahon sa diha nga natao nang itong mga tao nga nalagad sa Ginoo. Ang Ginoo gayud maoy nagpatunay nila, no? Mao na yang gingon. Tinunglo daw ingon pa ni Jeremiah nga nagsalig nga matod pa niya, make it flesh his arm, and whose heart departed from the Lord. Ug ang iyang kasing-kasing layo sa Ginoo. Kabaw ba mo sa nang layo sa Ginoo iyang kasing-kasing? Ang kasing-kasing nato, unsa may senses ining heart nato? Di ba feelings ni? Pagbati. Unsa nang pagbati? Nganong naman tay pagbati? Because the spirit. Mo na ang spirit, ang kasing-kasing mo ay mubati, mo bitaw nang nagisgot si David, si Pablo, nga papuyan ninyo ang pulong sa Ginoo sa inyong kasing-kasing, nga madagayaon gayon. Mo nang giingon ni David, thy word have I hidden in my heart, that I might not sin against thee. Mo nang taguig yun ninyo ang pulong. Ayaw kalimti. Sa tinuod lang mga Kristiyanong gitaguan, although nila ang pulong, pero dili pulong sa kamaturan. Doon na rabay tulo ka klase ning pulong nga giingon sa Ginoo diriya. The word of lies and the word of false. Ang ikatulo is the word of truth. Kanang gisulti gyud ang tinuod, dili nang bakat. Mao na ang Proverbs. Mao na hinungdan si Solomon nag-ingon sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 8. Ingon pa niya, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Ayaw mo pagpauyon anang inyohang nasabtan lang, nga diin mas grabe ang doktor kaysa Ginoo. Na pwede ng doktor sa Ginoo. Kung naa pa lang kay pagtuo sa Ginoo, dili na kakinahanglan doktor. Kaya ang Ginoo, labaw pa sa mga tao, mao nagbuhat na. Manyang uban gani magampo before mo adto sa doktor. Nya kun di na makaya sa doktor, mo balik sa Ginoo, mo ampo. Ha may maayo kung muduol ka lang sa doktor, sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may nagingon, trust in the Lord with all thine heart, and lean not on thine own understanding. Sa 6, in all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Verse 7, be not wise in thy own eyes, fear the Lord, and depart from evil. Kini sa verse 8, it shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Mo na yang gingon nga kung ikaw mosalig sa Ginoo, dili ka mag sabot-sabot sa imuhang nasabtan, nga diin ang doktor mas makaayo pa anak na ka mubalik sa Ginoo kung way mahimo ang doktor. Ha may maayo kung naa pa kay panahon. Mao bitaw nang ningon si Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Ingon pa niya, remember the Creator in the days of your youth, before the difficult time to come. Hinumduman daw ninyo ang atong magbubuhat matud pa sa pulong sa Ginoo. Una, moabot ang kalisdanan. Dili na pwede kung naanay kalisdanan. Wa na kay lain daw masulti. Ingon pa ni Solomon sa 12, and you say, I have no pleasure
ang imo ra yung masulti sa diha moabot na gani ang kalisdanan, moingon jud ka wa jud kay kalipay. Mo na ang tao sa diha nga hapit na mamatay, moingon gina sa wa jud sila kalipay, labi na kung mag-bedridden. Wa gyud na sila kalipay kay mao man gingon ni Solomon. Nga gingon sa Ginoo nga, remember the creator in the days of your youth. Kabaw ba mo unsay kalipay sa batanon na iyang kusog. Ang kalipay sa tiguang ang iyang puti nga buhok. Pero sa tinuod lang ang tiguang diya sa Ginoo, ang iyang kusog nga nasa Ginoo forever na. Mao lang gyapon na ang iyang kusog mo na akong gingon ni Solomon nga it shall be health to thy navel and marrow to thy bones. Mao na makaayo na sa imong unod sa mga bukog nimo o sa mga bukog kanang gitawag og marrow. The bone marrow is kanang utok ba og ang unod nganong gisgutan man ang utok og ang unod kay mao ni nagdala sa imong kinabuhi. Mao nang mga kanang mga backbones, mga uga na gani ng unod ana, mao nang gingon ma-paralyze na. Nya kanang mga unod, mao nang gingon ang tao wala man gud nag-search ana ang ilang gi-search. Mao nang gingon may tungod lang sa mga tambal, may tungod sa mga kuan ana ba. Mao na gisaligan sa tao which is ang tanan ay sulat naman dinhi nga ang gingon sa Ginoo nga ayaw mo pagsalig sa inyong kagalingon understanding. Ayaw mo salig sa tao. Kundili nangingon siya in all thy ways acknowledge. Gali lang ang tao wala ni acknowledge nga ang Ginoo mas labaw pa sa doktor. Ang doktor nag-train lang na siya. Pero ang Ginoo nahibaw gyud na siya sa balatian kay siya gani ang nagingon kinsa man daay nagpatay. Kinsa daay nagbuhi, kinsa daay nagpaamang. Mo man nagingon sa Ginoo dito sa kalibutan. O dito sa pulong niya nga gingon niya din sa kalibutan kinsa may nagbuhat sa tanan. Di gani ang imong una-una para ana karon. Ang Ginoo nasayod sa imong una-una pag humanat og simba kung asa ka. Ang Ginoo nagbuhat ana. Wa bitaw nang kanunay kita mag-pray. Mo nang gitudlo ni Jesus Christ nga matud pa niya sa prayer linat kanang iyang gingon lead me not into temptation kay basig matintal ka mo bitaw nang kanunay ta mag-pray sa Ginoo. Nya kanang prayer is talking to God na imuha na secret na ayaw pagpakita nga nagampo ka dili na makita sa tanan mga binuhatan nimo nga din ang Ginoo nasayod na sa instant sa atong heart sa atong una-una o sa atong kasing-kasing. Mo na iyang gingon din kung ikaw musalig unya di ka magsalig sa imong kagalingon nasabtan. Unya imo ang gituman ang tanan nga imong mga dalan nga giagian nimo, gi-acknowledge gyud nimo ang Ginoo, mo na ang mahitabo nga it shall be health. Mao kana ang imong kaayuhan to thy navel. Kanang mga usa nang navel nga naa sa imo ang sulod sa imong mga lawas nga mo ni hinungdan usay magkasakit mga matay ang tao tungod kay nga naman wala man nila gi-acknowledge ang Ginoo nga labaw pa kay sa doktor. Mo na iyang gingon din and marrow to thy bones. Bisan kanang unod sa imong bukog. Kuyaw kay na nganong disgutan man ang unod sa imong bukog. Kanang utok, kanang unod sa imong bukog kay mao maguto ang nagpabuhi sa bukog. Kay matud pa dito sa dictionary, kana daw marrow is the food of the bones. Pagkaon daw na sa imuhang bukog, lahi nang sa gawas, lahi pud nang sa sulod nga mao ni naghatag og buhi. Pag once gani nga patay na na imuhang gitawag og marrow, mo na imong bukog, mo na nang giingon luya na na. Una mga tao ngano nangaluya man sila tungod sa bukog. Abi nimo importante ang bukog. Ang tao gikumpos na og tulo ka buka, the body, the soul and the spirit. Unya gibutang dito the flesh, the blood and bones. Nga mao na ang body. Nga kung doon na may kalag, doon na espiritu, gibutang nga po na dito is kanang body, flesh, blood and bones. Pag wa na flesh, mo nang gingon ang mga tao mga niwang na kayo mo nang mamatay gyud na sila. Unya kanang mga tao nga di wa nay blood, mahurot imong blood, mo nang mamatay ka. Unya kanang
bukog nimo wa nay kusog, mao bitaw na kanang bukog kinahanglan nagkusog. Kanang imo ang life kinahanglan nagdugo o kana imong flesh kinahanglan na og kanang gitawag og pagkaon. Mo nang gingon kung mawala na sila o mawala ka, mo nang gisgutan din sa Bible about anang bones. Nganong bones man? Kay si Propeta Ezekiel nagprophecy man gud na about anang gitawag og kanang pagbisita niya sa Israelites pagbalik. Kay mga tao gud nga iya sa Ginoo nangamatay man. Kay nga naman ingon pa ni Jeremiah, "They chose death rather than life." Mo na mga tao pud karon appointed ang tuman once to die. Kay di man sila gusto gud og life. Ana naman sila mangayo og life sa diya nga din wala na mahatag og life. Mubalik na sa Ginoo kay nga naman aron kunuhay sa diya nga mamatay. Sa tinuod lang ang Bible nagingon di ra ba gyud kahinumdum ang Ginoo ng mga buhat nimo kung diha nga namatay. Kay ang sulat sa Old Testament, there is no remembrance in the grave. Wala na hinumduman bisag pag usa ka pastor nga nangalaga, bisag pag daghang kag mga nawalian, daghang kag mga membro, once na mamatay ka katuyo mo mga buhat dili to hinumduman. Mabita na ang tinuod yun kung ang kamaturan ato hisgutan mao ka na ang giingon sa Ginoo makatagtag ka makabaton tag kagawasan unya kanang kamaturan mao na ang life. Mo nang ningon si Jesus Christ, "I am the way, the truth, and the life." Wa kay kamaturan mo nang waay kinabuhi. Mo na mga tao nangamatay kay wa sila kabalo kung unsa gyud tinuod nga kung ang tao mo dawat kang Kristo matud pa niya should never perish but have everlasting life. Di ba mo man gingon sa John 3:16? Ingon pa ni Solomon sa Proverbs chapter 4. Sugod ta sa 20. Hantod sa 23. "My son, attend to my words. Incline thine ear into my sayings. Let them not depart from thine eyes. Keep them in the midst of thine heart. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life." Mao ni ang issues atong kinabuhi, mao nang unsa may issues sa kinabuhi nato. Mao ni nganong ang tawo mamatay. Nganong ang tawo moadtog dito. Nganong ang tawo tinuod na appointed ang tuman once to die. Buhabitan hinungdan ingon si Solomon, "Anak ko, tambungi gyud ni ang pulong at timana ba attend to my words and incline thine ear into my sayings." Itumong ang imong dulanggan sa gisulti sa Ginoo na may ubang mga gumahatituanon dili man although nakadungog sila pero wag gid tumong ang ilahang mga dalunggan kung unsa gyud ang gisulti. Mo ni gisulti ni Solomon, "Let them not depart from thine eyes." Ayaw ni biyahe sa inyong pananaw. "Keep them in the midst of thine heart." Bantayin ni sa taliwala sa imong kasing-kasing ning pulong. Nga unsa iyang pulong giingon siya? "For they are life into those that find them." Nga kana life na kung ikaw makakaplag na kung imong basahon ning whole chapter nagisgot ni about sa pulong gyud sa Ginoo kay kana life. Nga matod pa niya ngadto nakakaplag ni ana and help to all their flesh. Kaayuhan na sa tanan nimong unod. Mutuo mo ana. Muna ang tao masakiton kay ngano man wa man gi-incline ang ilang dalunggan sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Paggawas diri sa pagpaminaw pulong sa Ginoo, kalimtan naman to. Inguna na ang tao. Inguna na ang gibuhat sa Ginoo sa tao, maminaw lang. Pag human, kalimot na sila. Ang Ginoo mo ay nag-blind. Mo bitaw nang mag-pray ta for His mercy nga dili ta i-blind. Mo na ang pulong sa Ginoo nagisgot nga mag-ampo gyud ta nga dili mulid ang Ginoo ngadto sa kangit-ngitan, sa walay knowledge, sa walay understanding, sa walay wisdom, sa walay pagtuo. Mo na to i-pray nga ding
Gani ang prayer ningon gani itong nangalagad sa nagsunod kang Kristo Jesus nga nakakita siya nga si Kristo bisag unsa masakiton maayo. Motong ningon tong sa kadisipulo unsaon daw na pagbuhat nganong mga maayo man usay gingon ni Jesus Christ. Prayer and fasting. Matod pa niya dayon sa kuan usa ka disipulo ningon dayon siya dugangi amo pagtuo Ginoo. Nga kanang prayer and fasting kabaw mo anang prayer pagampo sa Ginoo in the secret place dili na ingon ipakita nimo nga nagampo ka makaon ka nagampo ka bisan asa ka magampo ka. Gitawag gani ng prayer secret. Mo nang naga-edify na sa imong kagalingon. Nagapalig-on ba? Kaya ang Ginoo may mo kay istorya nga ang Ginoo mutubag man gina siya kung tininuod jud kang pagampo nga gisunod jud nimo ang iyang mga sugo mo nang gingon sa John chapter 7 verse 15 15:7 if you abide in me my words abide in you. Kung ikaw magpabilin sa Ginoo niyang pulong pabilin diya kanimo unsa imo pangayo ihatag. Nya kaway pulong sige ka lang pangayo dawat baka na nimo dili. Mo ni ang pulong kung magpray ka secret aron ang Ginoo mo tubag. Mo na ang prayer, speak in tongues, edifying yourselves. Unya kanang prophecy, nga kanang magwawali, ang iyang giwali puro propesiya sa mga propeta, edifying the church, edifying na sa mga membro ba nga tinuod nga church mo nang kining building mo na nga wa gyud ko gibati nga din gwapuhon akong building. Kaya nga naman, kung ikaw tinuod nga pastor, gwapuhon yun nimo ang mga tinuod nga church. Asa may tinuod nga church? Di ba kita? Kung ang ligunon ta kay dunay moabot nga Great Tribulation, adunay gitawag og removal. Kanang mga butang nga dili ma-remove, mahibaw-an ra na puhon. Sa diya moabot na ang time nga din ang Ginoo muuyog sa langit ug sa yuta. Diyan na mahibawan kung ikaw tinuod mga Kristiyanon. Diyan na ninyo mahibawan kung ako bagyod tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Mo na akong gipaabot. Kung maabot ang panahon nga muuyog na naon niya, di ko mahadlok. Di ko makayoan kay because na ang Ginoo naghatag na og life. Bo bitaw na ang importante gayud nga kita nangalagad sa Ginoo because life is peace. Kay naay ugol moabot, kinahanglan dili ka mauyog. Mo na nasugod karon magkinabuhi na tap og kalinaw nga bisag pagmuingon na sila nga naanay gugot dia bisag pagmuingon na sila magira na magsugod na pero ikaw di mahadlok kay ngano man nabato na nimong peace of life kay mao man ang gitudlo sa Ginoo mao na ang gi-comfort sa tao magikan sa Ginoo nga din magkinabuhi ta og kalinaw mo nang giingon niya let not your heart be troubled believe in God. Mo nang gingon nga ang Ginoo naghatag og kalinaw. Mo na yang gingon for they are life into those that find them and health to all their place. Kaayuhan jud na sa tanan mga unod. Mo na ang tao dili magkasakit. Kun do na mangani sakit nga gagmay lang. Ang gisgutan diri sa Bible no kung ikaw mga lagad sa Ginoo walay harmful. Harmless lang yung gingon sa Bible. Kay kanang mga pagbadlong, tulo lagi ka klaseng badlong ha. Una, kamatayon, ikaduha, balatian, ikatulog, tinipulong sa Ginoo nga sakitan ka. Nganong sakitan man ta, kaya tinuod man ipulong sa Ginoo, di pwede nga din ikaw, naminaw lang kagpulong sa Ginoo nga wala lang. Nga din, paminaw lang ta, ingon na aron yung Kristohanon, which is wadeta na usab. Mabitan ako, muingon ko ninyo. Paningkamot lang yun mo kay nga naman. Daghan ra ba daw naningway ni Jesus Christ apan di makahimo. Labaw sa tanan, sulod mo sa dalan nga mahigpit kay Jotera nakatultulana. Kunya paningkamuti ang inyong kaugalingong kaluwasan ingon ni Apostol Pablo. With fear and trembling, uban sa kahadlok sa Ginoo ug sa imong pagpangurog nga sayang kung ikaw di maluwas. Magpabili na dili na ingon nga karon gidawat mo si Kristo hangtod samtod aduna na kay kaluwasan. Mo na yang gingon dinhi, keep thy heart with all diligence. Bantayi ang imong kasing-kasing sa tanan pagpaningkamot, for out of it are the issues of life. Kay gawas niya na ang mga panghitabo sa imong kinabuhi.
Mao bitaw na ang nangalagad ta sa Ginoo kay ngano man mamatay man gud ta. Appointed man gud ta. Pero sa diha nga si Kristo niya ni nagdala nag-life, mo nang ningon siya nga dili mo mamatay. Pero nganong naamay daghang mga matay kay dili lagi mo tuo. Kaniadto pa na bahantod pud karon ba? Di pa tuo ang mga tao. Mo bitaw na ang ingon diri sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa Hebrew chapter 4 verse 12. For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and to the joints of the marrow, and it shall discern of the thought and the intent of thy heart. Mo ni ang pulong sama daw kuno sa espada duhay sulab. Quick and powerful. Kanang hait unya agtik o gamhanan ni. Kung ikaw makadungog ini, although sakit kay sama man sa swords, double-edged swords, pero quick ni and powerful. Nga matod pa, bisan pa ang imong kalagong ang espiritu, tungaon yun na. Nganong i-divide man na niya ang kalagong ang imong espiritu. Kay kasagaran pagbati sa tao kalibutanon, baliwala na lang nila ang kalag nga ang kalag. Kung namatay mong lawat ang kalag, muantos lang yapo na sa impierno. Kay dunay second date, although ang menteryo, muna pong gingon nyo, first date na. Una ng kamatayon, pero ang ikaduhang kamatayon, saan na lang nato. Pagbitan ningon si Jesus Christ, ayaw kadluki na ang mupatay sa inyong lawas. Kaya nga naman, madugtaran imong lawas, pero ang kalag, ngadto sa impierno, muna ang usa ka butang nga din. Gingon sa Ginoo, muna ang pulong sa Ginoo kung sakitan maka, because this is a two-edged sword. Even matod pa niya, and to the joints and marrows, matod pa niya, bisan pa sa imuhang mga joints sa imong mga unod ba bukog, nag-join man na, di ba? Kita na mo na, dagang kayo ron sa Facebook, manghihilot ron ba? Kasi tawagan na nila. Mga makita na ko, karon kabalo na kumuhilot, masibot pahilot mo. Sao nga ng mga bukog nga nang gawat, ang birahon roman din na, kaya na-disalign na ba, na-dislocate. Mga kuwan tao nga daghang kita nga ang ilahang mga spinal cord nga din naghiwi na pagpislit lang na mauli. Kanya uban pod na paralyzed because kay ang ilahang unod daw murag man nangauga na ba. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo about ani atong bones kay ang bones man gud kinahanglan nagkusog. Kanya watay laing kusog gitaga man tag kusog sa Ginoo kanang about anang life nato. Mo nang giingon gi-separate ning soul and spirit nga ang atong pag-ila lang ya din. Mo na nga ang atong kusog nga gihatag sa Ginoo kutob lang na sa 70 ug 80. Pag gumana na, wala na. Appointed na ka. Pero kung ikaw ana sa Ginoo, ang imo daw kusog ingon ni David is forevermore. Kung kaniadto sila nangamatay, pero karon pag-abot ni Jesus Christ, dili na daw dapat mangamatay ang tao. Gani ang Isaiah nagingon na daan, there is no weapon that made against you to kill you. Oh, walay weapon ba, walay hinagiban nga mo patay nimo. Pero di man sila mo to, wala inungdan nga matay sa hinagiban. Kaya ang Ginoo man po nagtuplod, nga ikaw mamatay ka dito sa espada. Muna ang gingon niya dito sa Ginoo, kanang gitawag og ikatulong nga matod pa niya, and is discerning of the thought, the intent of the heart. Muna ang pulong. Quick niya, and powerful, kaya nga naman, nahibaw ni siya kung sa imuhang tuyo sa imong kasing-kasing. Muna ang Ginoo nahibaw kung sa bagyo tinuod ba na imong pagsimba, tinuod bagyo ka nangita sa Ginoo. Abi nimo ang pagduol sa Ginoo, nangita na sa Ginoo. Ang tanan ni ani diri sa simbahan naminaw pulong sa Ginoo. Mao na ang tao nangita sa Ginoo. Unya mo na giingon sa Ginoo atong una sa mga katawhan niya na iyang gipanganlan sa ngalan niya. If my people shall call by my name, shall humble themselves and pray, depart from evil and seek my face. Kanya matod pa niya and pray, magampo sila, I will hear from heaven and I will heal
their land. Ayuhon nila ang akong yuta, kung ang akong katawhan man mangita. Mao ni ang tao gayud niyan diri ang imong pag-anhi dinhi. Nahibaw gyud ang Ginoo kung nganong nianhi man ka diri. Mo ni ang pulong sa Ginoo nahibalog yun ni unsay intention nimo. Mo nang gisulti nako diri nga ang pulong sa Ginoo nahibaw bisan pa the intent of your heart. Kung sa plano na imong kasing-kasing, laban ay plano mo na ang mga tao mga turag simbahan aron ingnon kay sila kuno nagasimba, nagaila sa Ginoo, nagapabautismo, pero which is wa sila kabalo nganong niani sila diri. Because of life. Because of eternal life, kanang life, daganunon pa nato na. Mo na gingon ni Apostol Pablo, kining life nga imong gidawat diha kang Kristo Jesus. This is a mo nang gitawag event ni race ni ba race. Lumba ni sa dagan sa kinabuhi nga matod pa ni Jesus Christ ang walaho tay raang maluwas. Mo nang giingon ni Apostol Pablo ang makalahutay ray makadawat og ganti. Ang dili ka lahutay mo bitaw na nga kita, wa kitay kaya kung walay Ginoo. Mo bitaw na nga rin kaning pulong sa Ginoo is quick and powerful. Mahibaw gyud ni sa imo ang kasing-kasing unsa gyud imo hang tuyo diri. Muna ang Ginoo nahibaw sa mga tao nga nagsimba niya. Gani ingon ni David, sa diha nga moadto na ta sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo naglantaw diri sa ubos, sa yuta, sa mga anak sa tao sa Ginoo kung doon na bagyo nangita ug nakasabot. Muna ang tanan mga nagsimba mayon ta nga ni ana sila sa simbahan kay karon adlaw sa Ginoo ang iyang mata naa diri karon. Nangita kung tinuod bagyod kanang tao nga nisulod sa simbahan, nangita bagyod sa Ginoo, nakasabot bagyod sila. Nganong nianhi sila diri sa simbahan? Aron lang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nganong maminaw man sa pulong sa Ginoo? Kaya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa pulong. Muna sa ang tao baliwala lang nila. Which is nganong giingon niya ang tao dili mabuhi at tinapay lamang kay ang tanang tao nga nagakaog tinapay mga matay. Kung mutuo ka kang Kristo Jesus nga iyang giingon, not by bread alone, but by every word. Kaya ang pulong sa Ginoo makahatag ng kinabuhi nimo. Because the word of God is life. Mo na ang giingon sa pulong sa Ginoo, mo na karon ang ato ang bukog ha bukog. Isgutan nato ning bukog. Tun-an nato ning bukog. Kung ang mga physician, dermatologists, mga gitawag og mga internist, mga pediatrician, urologist, mga doktor, mga medic, mga gitawag og physician, nagtuon lang daw na ingon ang dictionary, a person trained in the art of healing. Diya sa art of healing, unsaon daw pag-ayo ang tao, nagtuon lang na sila. Pero ang Ginoo is a great physician kay ngano man. Siya ay nagbuhat sa tao. Kinsa ba day nagtugot anang Ginoo nga ang tao may impierno? Gani wa ko kabalo kung gitugot ba mo sa Ginoo nga kamo may impierno? Ang Ginoo ra gyud. Pero mao nang mag-pray ta sa Ginoo nga ayaw lang unta Ginoo. Mo bitaw na ang prayer ningon ni Jesus Christ when you pray. Ina gyud ang Ginoo, lead me not into temptation. Naagi usag iyon dimension dito. Ginoo ayaw ko giay sa mga pagpintal aron di ko masaag nimo. Mo na kaning bones atong isgutan ron, tinuod ning bones. Nganong kaning bones? Disgutan man sa Bible. Kay ngano man ang pulong manggod mudulot sa bones. Kay kanang bones mo ni naghatag og kusog sa lawas sa tao. Kung paralyzed na imong bukog, naa na cancer, wala na pag-asa. Muna ka ng pulong sa Ginoo is quick and powerful. Muna ang bones. Namatod pa niya sa Ezekiel chapter 37 verse 4 and 5. Matod pa niya din niya. Again, he said unto me, ingon pa ni Ezekiel, prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. No, matod pa niya. Verse 5. Thus saith the Lord God unto these bones,
Behold, I will cause breath to enter unto you, and ye shall live. Tanawa, ang Ginoo ay musulod anang bones, aron mabuhi ng bones. Mo nang propesya kung hisgutan to nimo nga gisulti ni sa Ginoo kang Ezekiel nga din siya magpropesya daw nga ang mga tao daw nga iya sa Ginoo giinan niya mga dry bones. Mo na yang gingon diya nga paminawa ninyo ang pulong sa Ginoo kay ang Ginoo nag-ingon, mga bukog, tanawa ninyo, akong himuon ang ginhawa nga musulod kaninyo aron kamo mabuhi. O kaya mga tao man kung bisag buhi, patay na sa tubangan sa Ginoo. Mo na gingon sa Revelation, dili kang buhi pero patay na ka sa tubangan sa Ginoo, girebelyon na. Walay propeta nga nagsultiya na mismo ang espiritu sa Ginoo nga din pinaagig manulundak andyan di bila nakikistorya mismo nag-ingon nga daw ang Ginoo ingon pa sa manulunda bisan ikaw buhi giila kang patay unang bantayanan yun nato nga din kita. Kaya mga tao mga unang panahon buhi gyud tuod sila pero nangawala sa Ginoo. Dagang kay nawala ni depart sa Israel. Pero kita wala may ni-depart nato. We are in the dark or the darkness. We are the shadow of the darkness, the valley of the shadow of death. Nata sa walog sa landong sa kamatayon, naglingkod. Sa diyan nga niya si Kristo Jesus as a light, design niya dito sa darkness. Kita nga design niya sa darkness. Mga Gentiles nga ang mga nakakita sa kahayag kung madagkot gani sila. Mana nagingon na sila life because light is life. Mana nagingon ni Jesus Christ sa John chapter 1 verse 3. And the light was life. Mana nagingon ug ang kahayag mo na ang kinabuhi sa tao kung nasultihan ka lang doon na kay kinabuhi. Kung sa may isulti nimo kanang gipahayag sa pulong sa Ginoo. Kanang tunay nga giani ni Jesus Christ. Life ra ba nagyaanhin ni Jesus Christ? Wala na nagisgot si Jesus Christ of death. Yaki ikaw mga lagad niya should not perish. Di ka mamatay mo na ang mga tao karon sugdan yun ako pagsulti bahalag mga sukom mga tao. Di hinuo mo gusto kinabuhi. Unya karon kung naanay balatian magpaampo mo. Dili lang kamo akong gisultihan ha. Mo nang gingon di video man ni bahala na agwabot ang panahon ilara ni makitaan aron kaya ang sabot na mo sa Ginoo sa di pa siyang mobalik gamiton gyud unta niya mao gina akong prayer usa lang gyud na akong prayer sa diyan na backslide ko sa sige na ko backslide wa ko'y lain yampo wa ko nagampo nga tagay ko pagkaon tagay ko kusog ang ako ra yung prayer niya Lord gamita lang gyud ko sa dili pa ka mobalik kay ngano man hadlok man ko inigbalik niya nga dili day ko andam mo na nakaron bisag wala man ko'y gitawag og mga gitawag certificate diri sa kalibutan walay nagtudlo na ko muwali papadang Ginoo naggahin ako nga makawali ko sa inyo kay kamo ang kalag wa ko nagsapayan nga daghan og gamay ang importante dunay kalag na diri kay iya sa Ginoo wala man ko nagingon nga gikinahanglan ko sa inyo ha kundi ako nagkinahanglan sa Ginoo nga maluwas ra gyud ko. Pero ang ako ang pamaagi papangalagit is pagwali man ni adtong mga tao nga iya sa Ginoo muning para ninyo. Kay ikaw man ang karnero sa iyang sipsibanan. Mo ni ang atong isgutan kining bones. Siya ang inungdan nga taga niya o kinabuhi ang bukog. Mo ning gipropesya ni propeta Daniel. Ingon pa sa Matthew chapter 23 verse 27. Matod pa ni Jesus Christ sa Matthew 23 verse 27. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrite, for ye are like unto white sepulchre, which indeed appears beautiful outward, but are within full of dead men's bones and of uncleanness. Verse 28. Even so ye also outwardly appear righteousness unto men, but within ye are full of hypocrisy and iniquity. Verse 29. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, because ye build the tomb
of the prophets and garnish the sepulchre of the righteous. Muna yung buot pasabot ni Jesus Christ nga ang mga Hudiyo manggod nga din ang ilahang magtutudlo daan ha pagabot lang daan ni Jesus Christ wala na ang mga Hudiyo sa Ginoo. Gipanganlan na nga kamo muramog mga puti nga lungon, gwapo lang kayo sa gawas pero sa sulod napuno dahil magbukog sa mga tao. Kaya nga naman hypocrite. Nga naman gibuhat nila ang iniquity o ang pagpahitaas mo na mga scribe ang Pharisees kanang scribe ang Pharisees mga mo na mga nagbuhat og balaod gani sa Ginoo naga-explicar mo nang daghan kayo mga libro ron sa mga Hudiyo nga lain-lain nga nakagubot na lang sila dito kaya mga Kristiyanon ilahan ang gisugdan og pag lutot ila nang gi balik tong mga kinaiyan nila tunguna nga din lutoso ng mga Kristiyanon mo bitan nga kita nga tinuod ng Kristiyanon ayaw mo kadlo kay ang Ginoo abi nimo sa tinuod lang ang atong gialagaran buhi nga Dios a real matud pa ni Isaiah a true God a real God and a living God mo yun ba mo ana mutuo ba mo ana mo bitan na yang gingon dinhi kanang mga scribe mga hypocrite na mura na sila mga boons nga kuan daw kuno. Ang Proverbs chapter 15 verse 30 ingon ni Solomon, the light of the eyes rejoiceth the heart, and a good report maketh the bones fat. Kaning bones, literal niya kanimo ang bukog kay mo na ang issue sa imong life eh. Mo na ang hinungdan sa life nga magkaluya na magkasakit na kay tungod ang bones nimo. Mo nang giingon wa na siguro unod mo na nga din do na pugi ko ba nga pastor nga din. Nung pa-opera lagi daw unta, hindi na sayang anak, operahan na nanay mo hang, kanang gitawag og join gani sayang tuhod, kay nga naman, nahilis na daw, nahilis na. Nya, kanang di na kayo ka buwilo ba? Kay nahilis naman. Nya, pareha may gidad ato. Ang problema ang nahilis ang iya, glory to God, ang ako mutuo nga mahilis, kay nga naman. Mo man ang Proverbs, wag yun ako nakalimti. Nga gingon ni King Solomon, trust in the Lord, lean not your own understanding, in all thy ways i-acknowledge din na siya. Nga naman, kay mauna ang muayo sa imuhang mga bukog, sa unod sa imong bukog. Muna kung ikaw gayud musalig sa Ginoo kanita nang gisulti niya. Kung imo ning buhaton tanang gisulti niya sa tinuod lang, hantod-hantod pagbalik sa Ginoo magpabilin kaniya kay nga naman ang kusog manggod naara diya sa Ginoo mo gani ingon ni David nga ang kusog daw kuno nga gihatag sa Ginoo naa diri sa simbahan mana matag adto ninyo sa simbahan ibutan sa inyong nahuna nga din ang Ginoo naghatag nimo kusog aron pag-ani dinhi kay dili nakatagaag kusog para lang sa imuhang kaugalingon humana ang kusog nga gihatag sa Ginoo kung nahinumdom ka sa Creator mo na iyang gingon, ang imong kusog, kutob lang daw na sa 70 o 80, ingon pa ni David. Appointed mangyog ka, so kutob lang sa 70 o 80, mo ginay-gingon ni David. Mo na mga tao, kung nilampas man daw og 80, nilampas mag 100, ingon pa ni Solomon, mayo ang tag, mahinadlokon siya sa Ginoo. Kaya kung dili, sayang, useless, patay lang yapon. Mawita na importante doon natin knowledge. Kaya ang Ginoo wala lang nagluwas aron ikaw maluwas kundi aron ikaw makabaton